Ron. Ako dire naghilom-hilom raman ko. Waman ko manabi nga gwapa ko. Pero ikaw grabe ka. Sige ka og panabi nga ikaw lami. Unya og duolon bahog ilok. Unsay pagtuon nimo sa imong kaugalingon? Isdang inununan? Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw baloy na ba? Pagarte sa gamay, oy. Di makasama ang mga dagat ang silingan nga magka kay lipstick. Unya humot kay lawas. Susnay, mugasto pa kitag lipstick o pahumot aron lang kaibgan taglaki. Ang importante na nga dili ko bahog lawas. Unya puwan ako daan og ngabil. Ay, gusto naman kong maminyo ka na aron makakita na ko sa akong apo mahimutang ka na. Si Nanay Baya, ay langgod pagdali uy. Maabot talagi na, di lang damhon. Ay, ikaw rabay ako no'y kanuneng libakon anang mayang. Nga ikaw ko no, way laki nga nangandoy kay bati kag naong. Di ko no kasama niya nga gwapa unya lami sad. Uy buyag, siya ragyo igapahan niya nay. Lipstick ray ayo anak niya. Sigig pamulbos, ang naong mura nalag iring nga sungkaban. Bala sila uy, basta ako. Simple ra ko nga pagkapapay. Mukuyog ka na mo. Pangaligo dagat ng Domingo, gaw? Seryoso lagi taranggaw. Di, lain ko kay basta bago kong kaon mo, serious ko. O gaw uy, ganahan biya sa kong dagat. Kapag ito ko'y paniud to, gaw, gutom kayo. Ay pagkayabag ni mo, galaag-laag kang wamday kay kaon. Pero mauban ko gaw uy karong Domingo kay tambal ba ng dagat sa ubo. Unya, aligri sa ta kay birthday ba na nimo? Ako, gaw, ganahan yun ko nga mukuyog ka. Ay, gagaw yata. May lantang na isumod sa lao ba? Nga dili mo payet mo palag ba, ha? Hanggaw ni mo gaw uy. Mayang giot, gaw. Kuyog na basad siya. Ha? Kay paghibaw yung tao niya mukuyog sa Hildo, ay hangyo sa din siya mukuyog kung tao siya. Ibo kina siyang Hildo, god. Oh, okay na uy. Nganam day ko na asya ni kaligo na to. Hindi yung ako ba, dir ba mo maayog buot anak niya? Ambot sa dana ng mayang, oy. Ay man sa ganahan nga kisuod mo, anong ka na? Ay, ambot lang anak niya gaw uy. Basta ako, wadyod ko manghilabot anak niya gaw. Tanoy, Loida. Ligo mo to. Lingan kay sila ang ligo. Oo, uy. Maligo chuko Hildo, no? Mabi na ako gianhi dinhi ang maligo sa dagat. Uy, tana, oy, dong Hildo, liko na, oy. Tana ka. Pao ag ilok ano niya eh. Uy, Gikan ano naman ang tani siyang mihumol sa dagat. hello? Ni maho manggihapong anghel. shtoy, Loida. Kada ko din mong uwat sa imong paa, uy. Lagom kay ang uwat. Yoks, kalain tan-aon, uy. Oo, bitaw. Naabitaw. Sagdi lang. Mao naman yun na. Uwat naman yun na siya. Naa naman yun na diha. Ikaw sa day mayang ay. Dunay uwat ang imong ilok. Uy, buyag! Puti na kong ilok, Huwag gini uwat bisag gamay. Akong giisa ang doon ako kailok, Kita ka nga nay uwat diha, ha? Ay, sorry, wadi ay, pero doon nalay koan. Unsa? Ang hit. Unsa? Ay, sige, ay, arin ako, ligo na ko. Pastos. Hildo. May kay kita na lang duha ang niya din sa cottage. Kay doon naman silang tanan nangaliko na. Uy, ikaw ba yung hinungdan nga ni Kuyog ko ubligo sa dagat? Kay nahipaw man ko nga Kuyog puwit ka. Mao ba? Unya? Hildo. Shtoy. Saman, huwag kita kakita sa akong kalami, ha? Ha? Ikaw lami? Di tayo makita.
Dugay naman ko nagsiki og chancing nimo. Huwag kinay kakabantay. Kuan si Lloyda ang gusto kong mauyab ug dili ikaw mayang. Unsa, Hildo? Uy, mayang. Ayaw nang kinaiyaha, uy. Babae ka, unya. Ikaw ang magpadungdungog ng laki? Eh, kuwang na lang og gamay nga. Ikaw ang mudiga. Kahilas pa nimong manulti, oy. Kaswerte na nimo nga nakagusto ko nimo. Kalami na ko. Di magkakabuta. Kita magkasakorte sa kong lawas. Di ba? Di ba lami ko? Di ba? Uy. Bay. Bay Thomas ay. Niya pa dong din eh. Nagplano rin ni siya nga manguyab nimo. Uy! Saman, nagka-oy na mong duha? Ha? Seryoso naman kayo mong nagsulti? Uy, Bay Thomas. Huwag ko manguyab niyo eh. Sige, maligo na ko ha. Diyan na mo. Nanguyab ni mo si Bahildo? Wa, oy, makalabgot. Gusto na ko nga dunay manguyab na ko. Kung dunay laki nga manguyab na ko akong sugton, gusto na ko nga dunay laki nga makatilaw sa kong kalami. May tsura ba yung takamayam? Ha? Pero ang imong kinaiya ba, bati man? Kaya ikaw na may, kanang, sani, mura bag ikaw rin dagdahin ni mo ba? Oh. Imbis, manguyab ko ni mo, ay di na lang, eh. Oh, Tomas. Ay, o, naitambag na ko ni mo, no? Padakin ang imong lungag sa imong ilong. Ha? Aron magkasimot ka sa isog baho imong lawas. Bastos! Ako? Baho ko kuan, ha? Una Unsang yan, kuan na? Unsang kuan na? Karuha ko unsa? Ambot ni mo mayang, eh. Ato pangutan na sa imong pariente, ay. Oh. Ug unsa na kabaho diya. Nila, kaapoy ba ni mo yang. Bastos! Mamisita si Hildo na ako karong gabi eh. Binataw na siya. Misita ko na siya nimo. Ingon mo to siya. Oh, Sama, tabangon to nimo dila. umuatupang ko eh. Ano lagi? Ug sugto na ko siya. Wow. Bahalag masuko si Mayang. Salamat day nga. Gisugutayan ko nimo. Kay may pagtan-on sab ko nimo. Hildo, gusto na ba ko nga magminyo? Aw, pareha ta. Ako sa gusto na sad ko nga magminyo. Ug karon nga ikaw nga akong nauyab, magminyo na ko. Magpakasalta sa labing daling panahon. Kakiyot na ning imo. O pag na makatilaw laki ay kakilok ka na Hildo. Agay, ano to? Uy, tempa uy, ano to ako nahikapan. Ang kahit lagi kay to. Ano ka tuskig ato ay ano to? Ganito. Hala! Ay, salamat. Nagkahikap na gid ko kingan, ani. Pwedeng parehas at ako nakitaan ni Ana. Unsa man? Ni Ana, oh. Unsa man? Ana. Ana, una ko, ah. I love you. Mao ba dong? Oo? Suko guys mayang nimo. Kay ikaw nakaangkon kuno nako. Si man to kuno'y nagpaibog nako. Ambot anang bayhan na, eh. Naghilom-hilom raman gid unta ko diri. Pero mura og nasuya man gyud na siya nako sukad pa kaniadto. Bahala uri siya. Kung dili siya mutagad nako, oy problema na niya, uy. Basta di lang ko nadapatan, okay ra gyud ko. Pero kung napatan ko niya,
Anha na nang hikayo na nga makakita siya away kay makigbugno gid ko niya. Oh, Luida, Hangtod karon, wa pa gyud mo tagad nako si Mayang. Magampo na lang ko ay nga malamdagan ang iyang huna-huna ug makaamgo siya nga wa ko'y tuyo nga makigbungol niya. Naghilom-hilom ra gyud ko kay dili ko gusto og away. Mga tumang kasama ang kaagi ni Luida dinhining tulumanon. What's the style? Naghilom-hilom ra gyud ni style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.